Sa kapagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Huwebes, Agosto 11 tuig 2022. Tama sa nandan among ihatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN siyang 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug mukutlusab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskutis-gut ako sa mga butang na may labot ang lungsod. Akong basahon ninyo mga text messages nga palangat nga tutulumanon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabacal, mag-inusara ko karon mga higara tungod kay atua pa sa laik sa gawas. Ang atuang kauban, partner si Konsyal Maluwano Inukando Tabar. Di kita maglangay mga higala, atong unahon, ang ato nga weather report. Aniya si weather specialist Jomar Eclarino. Mr. Eclarino, may butang. Yes, maayong buntag sa tanan og sa aton tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa kasat pambahin sa Central Luzon. Atong weather condition sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu. Makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan og nay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas o nakadagatan, malinawan ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, adlaw misilang kanina alas 5:34 sa buntag, musalop alas 6:04 sa hapon. Ang dagat mo taob sa alas 9:52 sa buntag, muhunas alas 5:30 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:40 karong buntag, gikan diri sa Mactan, pag-asa Visayas, DOST Jomar Eclarino. Salamat. Clarino sa imuhang weather report. Ano yung kini nga ito mga front pages sa mga pamantalaan lokal at national? Una-una mo ang Sunstar Daily. MVP Bismen pledged 200 million pesos for CCMC. Sa super balita sa Sunstar, dalan naliki sa fault line. Sa The Freeman Daily, drainage got 1.3 billion pesos. Banat News of the Freeman, magtiayon gipamusil na alaang police asset. The Philippine Daily Inquirer, DepEd fixed supplier must replace laptops if slow. Sa Philippine Star, price caps readied on school supplies. Manila Bulletin, 41 bills lapsed into law. O sa Tempo, missing wife found dead in cornfield. Paugat to ang mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal. Bubalik ako karong taon-taon aron sa paghatod kaninyo sa mga balita. Humaning pipila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy.
Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni taga Fernando. Nadtong una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugod para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Kung karoon sa mga balita nga nahipo sa CCTN siyang 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, Kapitulyo, muabag usab sa paghatag og ginabang adto sa mga apektadong pamilya sa harapan nga pagbaha sa lungsod sa Barili pinagi sa PSWDO. Gawas sa mga relief goods, magkaruwat usab ang mga nabahaan og pinansyal nga ayuda ang kasayuran ni atod ni Gian Navarro. Kasamtangang gi-identify sa Provincial Social Welfare and Development Office ang mga pamilyang apektado sa halapad nga pagbaha sa 5 ka mga barangay sa lungsod sa Barili. Kinuman nga gitasan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang PSWDO paghatag og hinabang ngadto sa dili mo menos 137 ka mga apektadong pamilya. Matod sa ilang OIC head nga si Dr. Mary Rose Vincoy nga ang maong ihap initial pa kini gikan sa Barili LGU. Apan posible pa kining madugangan human nga nasinati usab sa ubang lugar ang pagbaha tungod sa walay hunong nga pag-uwan sukad sa nakalabay nga simana. We are closely monitoring the kaning nahitabo karon and katong mga areas nga affected, I think the LGU has kanang supported sa ilang mga needs. Sukad pa niya itong Lunes, gisugdan na nila ang pagpangabod-abod sa relief goods, mga gamit sa panimay o ubang basic necessities ngadto sa mga apektadong residente diha sa Barili. Samtang miyabag usab ang Department of Social Welfare and Development 7 sa pagtabang pinagi sa gihatag nilang food packs. Dugang pa ni Dr. Vincoy nga sa higayong adunay tukmang numero sa mga pamilyang apektado sa pagbaha, sugdan na ang proseso sa ihatag nga financial assistance ngadto sa mga residente. The amount is yet to be determined because we are awaiting the number of individuals nga i-forward diri with
the LGU Barili, and of course, mag-wait mi ato nila. Dito nangkap ang Provincial Health Office og mga tambal ngadto sa Barili LGU aron kalikayan ang mga sakit nga motumaw tungod sa baha. Sa laing bahin, mihangyo si 3rd District Representative Pablo John Garcia sa Mines and Geosciences Bureau 7 pagsusi sa mga nasinating pagpagliki sa bukidang bahin sa Barili. Kiniman nga gitambagan sa DPWH ang LGU ato sa ilang inspection nga pabakwiton ang mga apektadong residente nga nanimuyo sa maong lugar. Kisiguro hinuon kini aron malayo sa risgo ang mga residente tungod sa walay hunong nga pag-uwan. Gian Navarro, CCTN News. Mga pamilya sa barangay Buhisan ug Budlaan na nahimutang sa riskong kinabuhi tungod sa pagdahili ug pagpangliki sa yuta, gihikling sa mas luwas nga dapit. Gihimo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang lakang aron masiguro ang ilang kaluwasan. Ang kasayuran ni atod ni Decime Padilla. Dili mo menos sa 30 ka mga pamilya sa barangay Buhisan ug Budlaan ang gihikling gumikan sa pagdahili o pagpangliki sa yuta nga naghatag og risgo sa ilang kinabuhi. Nagkanayon ang Pangulo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO Raquel Arce. Napulo ka pamilya nga nagpuyo daplin sa sapa ang temporaryo nga gipahiluna sa gym sa barangay Buhisan ug laing 22 ka pamilya sa Budlaan nga naasab sa ilang gym una nagpuyo. Ang pagdahili sa yuta sa barangay Buhisan ug pagpangliki sa yuta sa Budlaan gumikan kini sa uwan nga nasinati sa syudad sa Sugbo sulod na sa pila ka adlaw. Katong taud-taud nga gasigi aguan ngatong heavy rains unya mo init lagad di jud kaayo mo init unya mo uwan na sad mura bag kung sa kuana nato tan-awon in layman's term kana bang murag sponge ba nga puno na sa tubig mao na nga mo erode na dayon ang yuta unya kun ang ato ang mga panimalay na adaplin na akilid mao na siya possible for an incident to happen. So to prevent kinahanglan nga ibalhin bahala na ang property dili naman na nato makuan. So ang ato alang alikayan nato nga adunay lives nga makuan. Samtang si Cebu City Vice Mayor Raymond Alvin Garcia miasoy sila sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo anda mo suporta sa lakang nga pagabuhaton sa Executive Department aron pagtubag sa problema nga giatubang sa Dakbayan. Dugang ni Vice Mayor Garcia nga kinahanglan na sabtan-awon ug balik ang mga ordinansa sa Dakbayan sama sa 3-meter easement ordinance, water catchment ordinance ug uban pa. Nunut ni ini gihulagway sa CCDRRMO nga kompleto ra sila og kahimanan nga maggamit panahon sa emerhensya diin na kinigibutang sa motor pool sa Engineering Department. Decime Padilla, CCTN News. Financial assistance tawa maklaim ni adtong mga pamilya sa Mandaue City napiktuhan sa bagyong Odette. Ipangapod-apod kagahapon sa Buntag ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gipang apod-apod kaganinang buntag sa Mandaue City Social Welfare and Services o representante sa National Housing Authority ang mga unclaimed na financial assistance sa mga naapektaran sa bagyong Odette sa Dakbayan. Anaa sa 96 ka benepisaryo sa nagkadaiyang barangay sa Mandaue ang nakadawat og 5,000 pesos ato sa distribution nga gipahigayon ubos sa City Hall. Gipasabot ni Attorney John B. Biton, pangu sa Housing Urban and Development Office, nga kini matod palakip sa proseso sa pag-liquidate sa kwarta nga gi-download sa NHA sa syudad. Kung mag-liquidate nato ng kwarta, pasabot naka-explain na sa NHA nga dira ang mga tao nga nakadawat atong kwarta nga inyong itugyan sa amoa, puno makatabang na po sila. O mga proseso sa gobyerno nga taman dili masettle ang mga niagi nga ipanghatag ng kwarta, dili pa sila makahatag po sa mga maabot na assistance. So kanang NHA mong god parts ay isa silang jurisdiction kumaga is kanang housing. So punpuhon nga itong mga tabang kailangan sa NHA, kailangan yun nato ni ipahatag sa mga unclaimed part isa sa proseso. So muna Si Vice Mayor Glenn Bresede nangayo-usab og pagsabot ngadto sa mga benepisaryo. Matod sa Vice Mayor kinidaghan gayud og kinahanglan agi ang proseso. Bisag unsa kalangan na gusto na mabot. Pasensya. Kay kani kung kwarta gobyerno. Bisag piso namin sa tulitan. Bisag piso sa pisos daghan kay pumirma na. Kaya dito man as kuha.
Ang syudad sa Mandawi, unang niapod-apod sa audit financial assistance gikan sa NHA ngadto sa libuan ka mga labing naapektaran nga pamilya ni adtong Marso. Si Terry Gipgano, taga Barangay Subang Dako, usa sa mga benepisaryo og malipayon sa nadawat nga ayuda. Matod ni ini nga wala gayud siya nagtuo nga makadawat pa og ayuda tungod pila na kabuwan ang nilabay gikan sa pag-igo ni Odette ni atong Disyembre ni aging tuig. Matod ni ini nga wala niya nakuha ang assistance kaniadto tungod tuo niya nga wala siya na apil sa lista. Plano ni ining gamiton ang kwarta pagpalit og dugang materyales sa pagpaayos sa ilang bay. Akong idugang upuan dito sa amo ang balay. Sira kay nang guba man. Temporarihan ra namo. Mary Rosa Garino, CCTN News. Tugang balita, Cebu City Mayor Michael Rama atuwa sa kauluhan alang sa marathon investment begging sa mga businessmen. Kini aron makabot ang tinguha nga mahimong susama sa nasod sa Singapore ang siyudad sa Sugbo. Ang kasayuran ni atud ni Decime Padilla. Nakakuha og major boost ang konstruksyon sa Cebu City Medical Center kun CCMC. Human ang business tycoon nga si Manuel V. Pangilinan mipasalig og 100 million pesos alang sa pagkumpleto sa usa ka andana sa maong 10-story facility. Base sa report sa Cebu City Public Information Office, ang pasalig ni Pangilinan gisilyuhan dihang si Mayor Michael Rama ug ang ubang opisyales sa Cebu City Government nagkita sa Philippine Long Distance Telecommunication Corporate Headquarters sa Makati City nitong adlong Martes, Agosto 9. Sa pagiginabi sa mga tigbalita ni Rama kini miingon nga naa siya sa kauluhan alang sa series of meetings sa mga businessmen dinhi kining gitawag og marathon investment begging. Nagkanayon si Mayor Rama nga ang mga meetings ni initali sa mga businessmen ug possible investors sa Manila kabahin sa iyahang tinguha nga Singapore like Cebu City. Gipasabot ni Rama nga dili makabot ang tinguha niya nga Singapore like Cebu City kun dili matod pa mo beg sa mga tao nga makatabang aron kini matuman. Doing a marathon investment begging. Marathon investment begging. Of course, you cannot be, if you cannot, if you don't beg for people to be involved for all this, what we call Singapore-like Cebu City. Yeah, tanan. These are all Singapore-like Cebu City, and then also including our competition for CCMC. Matod pa dunay grupo sa mga Filipino-Chinese investors ang mipasalig nga mohatag og resources aron makatigom og 100 million pesos alang sa pagkumpleto sa laing andana sa CCMC. Sa meeting ni Rama uban si Pangilinan, gipakita sa mayor ang video sa plano sa syudad nga himuong susama sa Singapore ang dakbayan. Padayon karon ang konstruksyon sa CCMC aron hingpit na nga makumpleto ang ikawalo ngadto sa kanapulo nga andana sa maong tambalanan. Gawas sa pasalig nga tabangan nga mahuman ang usa ka andana sa CCMC, si Pangilinan matod pa mipadayag sab sayang interest nga mutukod og tambalanan sa Cebu City ubos sa Metro Pacific Investment Corporation. Decime Padilla, CCTN News. Katapusang balita, Philippine Drug Enforcement Agency 7 miangkon nga dunay mga barangay nga gideklarar nga drug cleared apan duna paghihapoy madakpan nga drug personality. Apan magpabili ng ilang status nga drug cleared sanglit ang taga-barangay ang naghatag sa impormasyon kanabot sa mga tao nga nanambigit sa illegal nga drugas. Ang kasayuran ni atud ni Arnold Bustamante. Sa kapin 1,400 ka mga barangay nga gideklara nga drug cleared, pipila kanila ang adunapay madakpan nga nalambigit sa legal nga druga sa tursa-ilusad nga anti-illegal drug operation sa kapulisan ug sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Aban mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7, nga dili mapiktuhan ang kasamtangan nga status sa barangay nga drug cleared na kung sila sa mga opisyal sa maong barangay ang mao'y nakamonitor niini ug sila usab ang nagpahibaw sa kapulisan ug sa PDEA nga adunay nakasulod nga drug personality nga tungod niini dili ma-revoke ang ilang status. Giangkon sa PDEA nga kung ang usa ka barangay gideklara nga drug cleared, wala matod pa kini magpasabot nga wala nay presensya sa drugas apan lahi na kini sa naandan sanglit hugot ang gihimong monitoring sa mga barangay officials ug sa katawhan. Yes sir, actually natay mga drug cleared barangays nga naay mga drug personalities nga dadakpan. However, wala to na revoke ang mga barangays because
pagtanaw nato sa drug personality, gi-trace nato ba, the reports came from the barangay. Ang barangay nagpakabana, ang barangay di sila ganahan nga masudlan og balik ilahang barangay og drug personality. So ni-report dayon sila sa law enforcement sa PDEA. PNP mo to nadakpan ang drug personality. So Dugang ni Alcantara nga ang PDEA o gubang ahensya sa gobyerno nga naglangkob sa barangay drug clearing program hugot sa ilang monitoring sa mga barangay nga gideklara nga drug cleared. Kung masuta nga ang gideklara nga drug cleared barangay, wala na mohimo sa ilang mga trabaho ang opisyal nini ug wala na usab nagmonitor sa ilang mga drug personalities nga mipaubos sa community-based rehabilitation center o mibalik na ang problema sa illegal nga drugas diha na sila mo pa-revoke sa status sa mga barangay. however, possible dyan na Sir Nod nga ma-revoke ang status sa barangay kana kung mapamatud-an nato nga nagpasagad na ang barangay after the drug cleared status, wala na sila gibuhat kaya abi nila drug cleared nami, no? Pag naman tayo validation good buhaton na natay annual validation katong tanan nato nga na-cleared nga barangay, there is regular monitoring and annual validation. Nabantayan usab nila nga kasagaran sa mga nadakpan sa illegal nga druga sa usa ka barangay bag-ong mitumaw nga pangalan sanglit ang ubang drug personalities nangundang na. Daghan matud pa ang mga programa nga ilusad ang tanang barangay nga nadeklara nga drug cleared, sanglit molusad sila nga demand reduction activities, seminar sa ilang mga konstituente may kalabutan sa epekto sa paggamit sa illegal nga drugas ug uban pa aron mapugnan ang pagsulod pagbalik sa drugas. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago itong mga balita nga nahipol sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita og nabati sa Sayre 47, dili sa CCTN, Channel 47 ug sa Radio DYHP. Dugang mga balita og pag-iskot-iskot, kaya ipaabot sa ito mga kaigsunan, labi na sa mga senior citizens. Ang Cebu City Government muapod-apod na sugod karong Sabado, Agosto 13, sa financial assistance sa 89,281 ka mga senior citizens sa Cebu City. Cebu City ang registered seniors makadawat og financial aid na moabot og 3,000 pesos nga alang sa buwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto. Nitong Martes, si City Administrator Susan Ardosa nakikita sa ubang City Hall staff nga mo'y mahimong dispersing officers atul sa 5 ka adlaw nga allotted for distribution. Suma sa naandan, magtinabangay gihapon ta pag-adto sa nagkalain-laing barangay para mas madali ang atong pagpanghatag. Suma ni Ardosa nga gika-report sa City's Public Information Office. Ang distribution sa hinabang or sa aid will be conducted sa mga tulungaan o sa gym sama sa naandan sa mga barangay. Ang city government mutudlo sa buglaing 5 ka adlaw sa pag-apod-apod sa assistance in a house-to-house manner. Niyadtong mga senior citizens nga dili makaadto sa tagsa-tagsa ka mga venue sa for distribution tungod sa ilahang kondisyon, dili makalakaw, bedridden, unsay mga katarungan. Si Dr. Esther Concha, head sa Department of Social Welfare and Services, DSWS, ng kadayon, nga ang distribution sa financial aid alang sa qualified elderly sa barangay Punta Princesa, imuon sa Lourdes Parish Church. Tungod kay ang eskwelahan sa mga barangay, gigamit pa nga evacuation center. Si Concha miauhag sa mga seniors nga makaklaim pa personal sa ilahang financial assistance na adtuon kini dito o dili kung dili man gani maghimo kini silang authorization letter, no? Kanito lang. Di na di ay giauhag din ang mga seniors nga kining able na, no, sa ato pa makahimo pa paglakaw, dili bedridden, unya magsugog lang tao bisan og do na pay authorization letter, dili na dawaton, wa na itugot. No, basta wa kay sakit, makalakaw ka pero lain imong gisugo,
Bisan pag doon na pa kay authorization letter, di katagaan. Wa na authorization, so tanang able, ikinahanglang mo ato sa dapit sa pag-collect silang financial assistance. Then, gitagaan nato og leeway, laing 5 days, will be aron ihatod na siya. Why pag-entertain nga himon diri sa City Hall during that time? Why authorization? No pink slip, suba ni Concha. Alang sa mga seniors nga namatay na ni atong Hunyo, Hulyo ug Agosto nga milabay, si Concha may tambag nga dili usa sila buhatag og kwarta ngadto sa family members tungod kay ang assistance will be claimed dito sa office sa DSWS. So dili mo makadawat kung namatay ang member nitong June, July baka o Agustong milabay, bisan pa og anak ka dili mahimo sa pagkakaroon kay adto na ihatag sa DSWS office. Ang family sa namatay will have to bring sa ilang death certificate, baptismal certificate sa sakop na senior, o valid ID sa iyahang asawa o bana ba. Kung daga ulit tao, ang birth certificate niya will have to be brought. Kung ang senior Y mga anak, ang certification gikan sa barangay, diin siya magpuyo, maoy gikinahanglan. O, klaro na na, ha? Klaro. Okay. Sugod karong Sabado ang pagpanghatag. Karon, sa isinta ka mga pamilya, mga higala sa Cebu City, ang evacuate tungod sa uwan. Gibutang sa preventive evacuation. At least 34 pamilya sa Pitos, evacuate ngadto sa barangay Gym, human ang ilang mga bahay sa sitio Tabok na lunupan o gibahaan pag-ayo suma sa special assistant sa mayor for specific or for special projects Ramil Ayuman. Way labot niya na mga napu ka mga pamilya sa buhisan ang evacuate Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong Building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi nagikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Parayon sa Cebu, Maayong Buntag Pinoy, o ato iparayon itong atong isbutan na sa isinta ka mga pamilya sa Cebu City evacuate tungod sa kusog nga uwan. Ang city government, mihimo niling mga clearing operations sa 3-meter easement karon sa may Budlaan, mga 22 ka mga pamilya ang evacuate tungod kay murag dunay paglihok sa yuta. Ni crack ang yuta sa may Budlaan. Si Bas Mayor may pahinumdon sa mga residente nga sa flood and landslide prone areas nga evacuate na ngadto sa mga dapit nga maayo nga kaistahan usa mahitabo ang mga disgrasya. Si Bas Mayor nagkanayon no nga ang Utah is like a sponge that can hold water to its limits. So mo na iyang giingon nga kinahanglan ato jud nga bantayan ng ato ang palibot. Kung galing nagtuutang nga kuyaw na balhin dili ta magdagay-langay. Unya si Mayor Mike Rama atua sa Manila with the depleted resources kuno sa Dakbayan Subo kay apiki na mas kwartang Dakbayan. Si Mayor Mike Rama diadto syudad kay muna yung ingon nga investment begging. Nagpakilimos ko siya og mga investments gikan sa mga potential private partners. Tungod sa iyahang panglantaw nga himong syudad, Singapore ang syudad. Human siya muguwa sa isolation niya sa COVID, si Rama, mag-usik og panahon. Diadto siya sa mga barangay, yang sugo nga i-clear ang 3-meter easement, unya miadto sa Manila. Samtang din sa Manila, alang sa official business, si Rama bisugilon sa mga reporters pinagi sa phone interview kagahapon nga tuwa siya dito alang sa marathon investment begging. I'm doing a marathon investment begging. If you don't beg for people to help me, how can we be Singapore-like? Muday na. Pakilimos nila para ma-Singapore. On top of Rama's priority is the completion of CCMC at least, hopefully, by January of next year. Di na day panahon siya birthday karong Oktubre. Sa Yuniana, si Rama, mihulga ang kansigalaw ng contract
sa latest contractor sa CCMC kundi siya makakita og progress in the construction of the said hospital. Karon si Rama nagkanayon na at least dunay uban nga mga andana nga gipaabot nga mahuman karong Oktubre. To complete it, si Rama nagkanayon nga ang team makigmeet sa possible partners at least for each floor of the 10-floor structure. Si business tycoon Manny V. Pangilinan, mao ni una nga mikumit og 100 million alang sa one floor sa CCMC with what they call a naming rights with it. Some years back, si Rama also did a piece of campaign for CCMC. Apan kuwang to, worse, a year after its construction started, he lost his re-election bid. Okay, kining Singapore bangigala magpakilimusta atong murag di ko kasabot kay ni ana kay because Singapore is not about buildings, is not only di ay nilot kayo nga editorial sa Super Balita ako masahon uyon ko ini mao ni permi akong baruganan. Dunay mga muniyahang editorial. Cebu City ba Singapore? Question mark. Dili imposible. Dunay mga nahimuot sa pagpahibaw ni Mayor Michael Rama na tumong siyang administrasyon mao ang paghimo sa syudad sa Sugbo na sama og Singapore. Labi na taliwa sa mga baha na nakalabay ng mga adlaw. Kung tanaw ng kasaysayan sa Singapore, gubot ang maong nga nasod, sobra na sa 50 kadekada ang nakalabay. Wa ganahi ang Malaysia nga mudawat sa Singapore human kinibiyai sa mga British tungod sa kagubot nini. Apan ubos sa liderato ni anhing Prime Minister Lee Kuan Yew, nilambog maayo ang Singapore ug nahimong economic hub. Lideratong Lee Kuan Yew ha. Nahimong economic hub sa kalibutan bisan sa iyang kagamay nga nasod. Usa sa unang gihimo sa kadagkuan mao ang pagdisiplina sa katawhan nga sama og gigamitan og balaod militar. Sa ato pa disiplinado ang mga Singaporean sukad pa kaniadto. Wa say korupsyon nga madungog nga gihimo sa mga kadagkuan nga mao sa maong nga nasod. Ning duha lamang disiplina ug korupsyon mahimo kini sa pagkumbati sa mga opisyal ubos sa liderato ni Rama. Bisan sa kaligdong ug katarong sa mayor, maagayoy mulikoy nga mga kawani ug opisyal. Hayan mapagamay ug maayo sa mayor ang problema sa korupsyon kana kung dili man masumpo. Apan ang labing dako nga problema di lang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo o ang disiplina sa katawhan. Di ba may usab ang labing dali ang batasan sa mga tao kung sa iyang palibot mauni ang iyang gidak-an. Sagad mulanat pa og henerasyon apan duna nay mga balaod nga magamit ang syudad aron pagdisiplina sa katawhan. Labi na sa pagpataka sa paglabay og basura ug uban pa nga mo'y labing dali nga makita sa kadalanan dinhi. Maanindot ang tumong ni Rama karon. Di imposible ang iyang damgo alang sa Dakbayan sa Sugbo apan nagkinahanglan ang iyang tumong ligdong political will ug pagtisok sa iyahang mensahe ngadto sa panumduman sa taga Cebu City ginaingon nga ang layo nga panaw magsugod sa usa ka lakang. Okay. Thank you kayo. Murag si Editor-in-Chief Roger Vallana tingalin suwat nini. May pagkasuwat. Uyon ko. Muna akong giingon na it is discipline. Disiplina. Kanang wa na'y korupsyon. Wa na'y magpataka o panlabay silahang mga sagbot. Di ka kakaon din ng chewing gum kung sakay-sakay kag train. Di ka kapatakag panluwa.
Mao ni sa ato pa sa lakton nga pagasulti political will aron pagdisiplina sa katawhan. That is Singapore. Kani adto nakahinumdum ko si Dick Gordon sa ding mayor pa sa Olongapo. Bayo kay pagkapadagan ng Olongapo. Unsa may ang gihimo? Daghan kayo og mga kwan, daghan kay unsay tawag nini mga moto nga walang tamad sa Singapore. Unsa pa nang uban diha, basta way hugawan sa Singapore. Mga yun na ba, hindi mo makita anywhere you go. So, masilsil sa alimpatakan sa mga tao nga mao ni ang ngayong buhaton aron nga mulambo ang katawhan. Mao ka na because para kanako Singapore is not about buildings. Na may Makati nga daghang kay mga building dito di man na pareha lagi Singapore. Muna nga it's discipline mo na Singapore. Di mga higala tayo na sad wari ilang hapos kwarta suma pa sa COA, the Commission on Audit, nga 130 million pesos na sobra og bayad ngadto sa tuto ka mga colleges sa Commission on Higher Education. Ang Commission on Higher Education overpaid tulo ka public higher educational institutions for tuition and other school fees by 130 million 990,000 pesos tungod kay inadequate and control mechanisms. This was among the findings of the Commission on Audit sa implementation sa CHED sa Republic Act number 10931 or the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Niadtong 2021 audit report sa CHED, ang state auditors ninutar nga ang ahensya may dispose og 31 bilyones 814 milyones ngadto sa mga state universities and colleges ug local universities and colleges. Ang kantidad broken down as follows: 14 billion 760 million alang sa academic year 2018 to 2019 ug 17 billion 45 million for academic year 2019 to 2020. Ang audit sa CHED's payment for reimbursement sa tuition ug ubang school fees nagpakita na 130 milyones 990 mil nga nanubra ang bayad ngadto sa duha ka SUCs ug usa ka local university for 2 academic school years. Mao kana ang hitabo mga higala suma sa atuang nabasa. These were the Jose Memorial State University na dawat og 103 milyones 894 mil, University of Science and Technology of Southern Philippines nakadawat og 9,292,292 ug ang Tagaluan Community College 17,804,000. In the case of JRMSU, ang bulk sa disallowances gikan sa additional fees nag-appeal ubos sa developmental fees, laboratory fees ug registration fees na dili kini eligible under Republic Act 10931. Alang sa USTP ang overbilling tungod sa higher tuition cost per subject na gibill and paid as against the allowable rate. Ang overbilling sa computer fees due to the inclusion of library computerization fee, which was allowed among others. In the case of TCC, ang overbilling were attributed to the billing of fees beyond the allowed frequency or beyond the allowed rate. Ang overpayments were discovered when COA compared the amount of tuition and other school fees paid by CHED to certified rates.
were instances wherein the rate used for specified fee is in the free higher education billings was above the prescribed fixed rate in the certified tuition and other school fees for a particular HEI, suma sa report. Usik na sa kwarta. Mao lagi ni. Usik sa kwarta. Kunya, kwarta ni mga tao. Taon man yung kalakiha nga ang may tabo nini mga higala. Kita mo igi ut pag-ayo sa tuang mga kaigsuunan des gobyerno. Kailain din hinga balita. Ato di paibaw mga higala tungod kay ang ikuyawan ako nga tingali og masipyat ba kining China kay naghimo sila military drill around Taiwan. Unya kini paghimo nila military drill dai agianan diha between Taiwan and China nga muagi diha ang daghang mga negosyo sa tibuok kalibutan. Ugunya dako kayo kada og resulta kadaot sa ekonomiya sa kalibutan kung ugaling magpadayon ka ng Inyana. Yung mahadlok ba muagi ang mga barko diha kaya nagpabuto man yun. Nagpabuto man og mga kuan man ila firing drill. Well, mao ni nga sa pagkakaroon doon na nag-i-announce yung murag makalipay karato. Ang Beijing mi-announce nga ilan ang gitapos ang ilang military drills surrounding Taiwan. Apan ingon siya nga padayon ang ilang training o war preparations. Yang gihimo ang announcement, human ilang reaffirm ang commitment in a major policy paper to use force against Taiwan kung dili kini siya makontrol by peaceful means. Ang spokesperson for the PLA, Eastern Theater Command ng kanayon, niadto Miyerkules hapon na ang exercise had been successfully completed and effectively tested the integrated joint combat capabilities of the troops, according to state media. Ang statement pledged to continue monitoring the Taiwan Strait, regularly patrol the area and remain ready for combat. After the U.S. House Speaker Nancy Pelosi, mo man ni nakaingon goods Nancy Pelosi, ibisita gyud siya dito sa Taiwan, bisag niingon ng China nga ayaw bisita kay dunay dire consequences kung bisita ka. Ni bisita gyud. Ya ato na lang nahibawan mga higala nga murag karong Nobyembre mag-eleksyon dito sa Amerika o yung mudagan man is Nancy Pelosi, kongresista man siya, speaker man siya sa House of Representatives. Murag pugi points to niya. Aron nga mudaog lang gihapon siya. Murang bisan pa sa kakuyaw siyang gihimo, bibisita siya sa Taiwan. So, yan to ning last week, ang People's Liberation Army, kung PLA, bihimo dayon og live fire military exercises sa 7 ka large zones na nag-alirong sa main island sa Taiwan. Apan may na lang nga gihunong kini sa China. At least murag na arang-arang. Mubalik ko karong taw-taw dumaning pipilang kapahinundo. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na problema. Pag sinisibu. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu. Sinisibu, sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa buong Maayong Buntag Pinoy. May lingkod si Presidente Bongbong Marcos isip kalihim sa Department of Agriculture. Sa iyang nasayran nga grabe kayo ang smuggling sa mao nga buhatan. Smuggling sa mga utanon, smuggling sa mga isda, smuggling sa mga karne o uban pa. Grabe kayo. Ngunang iya kining gilingkuran. Apan, murag wa man mapugni. Isog ni mga tao diha. Nga naman, ang Malacanang yatong Miyerkules, Agosto 10, mihimakak nga miuyon si Marcos nga mupalit og 300,000 metric tons of sugar. Bisan kung ang dokumento gikan sa Sugar Regulatory Administration nagpakita otherwise. Ang SRA, Sugar Regulatory Administration, Sugar Order Number 4 nagpakita, nag-iaprubahan ni Presidente ang importation as refined sugar. Tanawara. As ang presyo misaka na ngadto sa tag-usa ka gatos ka kilo. Ang Sugar Regulatory Administration pinutaro sa ang sugar production is projected to be lower by 16% and will not meet demand. Mo nang gikinahanglan nga mopalit gikan gawas kung mo import. Apan, dakong apan, si Press Secretary Trixie Cruz Angeles nagkanayon na si Presidente Marcos wa mo uyon nining pagpamalit og asukar sa gawas.
pag-import og sugar. Siyang Jerez nagkadayon nga kanang firma sa dokumento nga suma pa iya ni Presidente Marcos wa kana ang kuna sa presidente. Di kana iya ha. Siya mo chairman sa Sugar Regulatory Board and denied this in no uncertain terms. The president did not sign that. Tuma niyang ilan. Isuga. Kinsa mo din ang pirma nini. Ikumparar ang pirma sa Sugar Order number 4 kadto sa past issuances, ang dokumento nagpakita na gipirmahan on behalf of the president by Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Di presidente. Muna, the Department of Agriculture o ang SRA wa pa mutubag sa pangutana may tungod sa pagpaghibakak sa Malacanang nga iya ng pirma sa presidente. Ang dokumento is also now unavailable. Wa na, di na makita sa website sa SRA. Si Marcos sa sayo pamitudlo kang Sebastian na iyang alternate ngadto sa SRA board. Ang SRA partly blames high sugar prices and lower sugar production on residual effects of Typhoon Odette, which struck in December 2021 and rainy weather in the past months. Ang estimated sugar production of 1.8 million metric tons is 200,000 metric tons short sa annual demand at 2.03 million metric tons observed in the past 3 years. Ang SRA tried to greenlight 200,000 metric tons of imported refined and Butler grade sugar for industrial users earlier in 2022 pinagi sa Sugar Order number 3. Apaniadtong Marso, ang move was blocked by legal action from local sugar producers na nahadlok ng importations of cheaper sugar would harm the businesses. Muna, kung ang Sugar Order number 3 ipatuman pa suma sa schedule, we would have been able to address the demand of the manufacturers early on. Dili unta busakak pag-ayo ang presyo sa asukar, and our raw sugar and refined sugar supply would not be at this critical volume. Sumaapan ni SRA Administrator Hermenegildo Serapica sa pamahayag niadtong June. Pangutana, kinsa man gyud, unsa man gyud ay, kinsa may nagsugo nining pagpamalit og asukar gikan sa gawas na dili man day uyon ang Presidente Marcos nga mamalit og sugar didto sa gawas. Muna na ron na bisan pa presidente na ilaron na gyapon. Dugang kasayuran mga higala, ang Cebu Provincial Government wa mutugot sa pag-construct sa floating cottages sa established easement zone areas sa Cordova Town. Si Governor Gwen Garcia may issue sa executive order against the construction after it was found nga ang floating cottages gipanukod sa mga rapit in the town without permit o way clearance gikan sa municipal government. Ang prohibition now covers foreshore areas, mangrove zones, public zone beaches, and municipal fishing zones. The floating cottages in Cordova, now reaching over 300, has been rent out to visitors and tourists of the town.
The visitors are ferried to the cottages and they can stay there for a fee. While at the cottage, they can also swim in the sea. Kaya sa Cordoba na, naguna-una rabasad si Mayor Ahong Chan na magtukod sa bugyon ini nanha sa Pulapo City, ang butugod sa kay resulta niyan ini. Unya, kining ang atong Department of Public Works and Highways 7, DPWH 7, may forma og technical working group nga mao'y mo cater sa request sa Cebu City sa nagkalain-lain nga development projects. Mao ni ang bagong natudlo nga DPWH 7 Director, si Ernesto Gregorio Nagcarayon, na midesider siya sa pag-form ng mga grupo kaya nakita ang pagkinahanglanon to address the city's request. Excuse me. As we pledge with the mayor, DPWH will continue to cooperate and coordinate with the city government in realizing all the development plan relative to its urban renewal. So we will move mountains if we can do if you can do that. But still, we are praying that we can do all these developments together with the city. Si Gregorio Nagcarayon, si Mayor Michael Rama, nangayo sa Cebu sa DPWH ug panabang nga sa pipila ka mga proyekto apilang pagpatuman sa 3-meter easement sa city's waterways. Karama usab ng kanayon na importante kayong river easement nga mag-clear, especially sa illegal structures to prevent people being put at risk when the water rises during heavy rains. O kinahanglan ato ning dalion 9 years, make it 3 years. 3 years in removing them from the 3-meter easement. We must make it in 6 months. 6 months yun. Pa ni Mayor Rama. Kunya, like request ni Rama, naghihimo nga to sa DPWH nga ang city streets to be asphalted. Preparasyon sa pagabit sa Sinulog Festival sa 2023 o si Rama miawhag usab sa DPWH sa pagtangtang sa flyover sa may Vestil Road sa Barangay Bambaling o ilisdan kini og tunnel that will lead to the South Road properties. Muna mga higala ang iyang gipangayo gikan sa DPWH. But we know DPWH can also only act according to kung unsay i-aprubahan po dito sa taas. Sa laing bahin, may tungkol din COVID mga higala. Di na ito kalimutan ng COVID. Kaya napabiyan eh. Tingaling kalimut na muna na pa rin COVID dito. Ang Central Visayas is back among the top 5 regions. Balik ang Central Visayas nga sud sa 5 ka mga riyon na labing daghan o nasakit sa COVID over the last 14 days. 2,252 ka mga nasakit base sa health tracker. Ang tanang local government units concerned, wala mo sa Sikihor, nag-umento sa COVID-19 cases. As of August 8, ang Rion was left with 1,845 active cases after some patients had already recovered. Ang Central Visayas saw as low as only 32 cases last May 5. Then, the number aumento in the next 2 months. Among the LGUs in the region, ang Cebu City mo'y daghang active cases na 692. Samtang ang lain nga urbanized city nga Lapu-Lapu City adunay 147 ug ang Mandaue 165. Ang Cebu Province minus the
Highly urbanized cities, on the other hand, dunay 441 ka mga kaso, samtang ang Bohol, 220, Negros Oriental, 166, ug Siquijor, 14. Ang tanang mga LGUs concerned, except for Siquijor, have all increasing trend in COVID-19 cases. All the region's hospital facilities nag-operate at a very safe level at only 37.5% beds utilized. Doon sa Pinoy, 42 ICU beds for COVID-19 currently occupied o 45 mechanical ventilators ang nagamit. Aside from that, ang Department of Health Officer in Charge, Dr. Maria Rosario Vergere, may described the other day na additional na po ka mga kaso sa BA.5 variant. Nakita na din sa riyon. Ang total, there are 906 additional BA.5 cases na ikitaan din sa Buknasod, 840 na-recover, 49 still undergoing isolation, samtang ang outcomes of the rest of the patients are still being verified. Bisan kung dunay daghan nga kasos sa pagkakaroon sa Cebu City Mayor Michael Rama, wa kay siya mag-uol, kay duna siya ay tulo of the best minds in mitigating COVID-19 with him. Si Dr. Mary Jean Loreche o si Feliciano couple retired Colonel Mel and his wife Mia. Rami himself had just recovered from COVID-19 and was asymptomatic. Ang COVID cases are not only in Cebu. In fact, it is a concern but not really as serious as it used to be. Ni Rama. Si Rama, while still in Manila, already instructed those assigned to go over matters regarding the city's fight against COVID-19 to check on the present situation. Nagtaraw siya sa Emergency Operations Center human sa paradigm shift, attending to other matters including dengue aside from COVID-19. Ang city's vaccination drive also remains, samtang with the unvaccinated and those unboosted being encouraged to do it now to protect themselves from the severity of the diseases if infected. So kinahanglan yun, maayog yun nga magkuan, maayog yun nga magpakuna kay takdan man tingali, pero at least inigtakod dili grabe, dili kamatay ba. No, dili kamatay kay kuan ra kanang makuan gyapon siya ni sakit gyapon, pero at least ang uban asymptomatic, ang uban dili kay grabe, no, dili kay grabe. Ari kita sa uban nga ilisgutan mga higala, ari kita sa atuang mga seaports ug uban pa. Ang Department of Tourism Secretary na itong kagulingon na si Cristina Garcia Frasco, nagkanayon na ang improvements, iyang gusto nga magdaan siyang improvements nga ni sa air and seaports sa Pilipinas, aron ipakita ang Filipino brand, aron makita sa mga turista ang first o glass impression kung aron inigbisita nila sa Pilipinas. Sa meeting with the Department of Transportation Secretary Jaime Bautista netong Lunes, ang tourism chief noted na as a primary gateway to the country, airports and seaports play an integral role in the overall tourist experience and the tourism value chain. Ang Department of Tourism, puno siya, envisions improving existing facilities in both airports and seaports, pinaagi sa pag-introduce o
o mga kaayuhan that will make the ports more aesthetically pleasing, convenient, tourist-friendly, and most importantly, reflected of the Filipino brand. While abot sa pag-umento sa convenience for travelers and tourists, ang DOT also look at putting a Filipino brand to our ports, a good image of the Philippines that would remain in the memories of visitors to the country before touring different destinations in the Philippines and long after they have left. Sumaan ni Secretary Fasco. Some of DOT's recommended enhancements include installations of signages that will have a uniform look sa panag-uban na about the Philippines. Good. Mayo nang yun ana. No? Para kadako mga higala mayo nang yun ana. Aron sa nga ang atuang mga bisita makauna-una sa dili makalimot sa atuang sa ilang pagbisita din sa Pilipinas. Ang importante kay nini mga turista mga higala ang repeat, ang pagbalik, no? Kana ba yung kanindot at ni balik niya ko din magtigom gyud ko kayron makabalik ko din sa Pilipinas kay nindot kayo. Kana mga yun yana muna importante, no? Okay. Ari kita sa alleged ill-gotten wealth sa amahan ni Bongbong Marcos. Ang kampo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. has rested its case, the proceedings involving the alleged ill-gotten wealth and father, the late Ferdinand Marcos Jr. Sa ato pa, na hearing. In a hearing on Wednesday morning, ang abogado ni Marcos, na si Manuel Plaza, ipangutana sa Sandigan Bayan 2nd Division Chairperson Oscar Herrera, may tungod sa next move, uman isumiter ang special power of attorney for representing his client. Si Plaza ni manifest na si Marcos Jr. is adopting the evidence presented by the other defendants. Are you resting your case already? Nautana ang Sandigan Bayan. Yes, Your Honor, tama ni Plaza. Civil case number 0014 involves the recovery of alleged ill-gotten wealth sa mga Marcoses na suma pa ilang nakuha pinaagi sa paggamit sa mga pundo o mga kabtangan nga gipanag-iya sa gobyerno. Ang ubang mga defendants nag-apil kang Modesto Enriquez, Trinidad Diaz Enriquez, Rebeco Panlilio, Erlinda Enriquez Panlilio, Leandro Enriquez, Roman Cruz Jr., ug Gregorio Castillo, based on the original complaint filed by the Office of the Solicitor General and the Presidential Commission on Good Government in 1987, ang mga Enriquezes o Panlilios suma pa illegally acquired shares on stocks in 23 corporations, kadaghanan hotels, atol sa rehime ni Marcos. In 2009, ang PCGG estimate sa maong mga propriedad in civil case number 0014 with a total amount of 581 million pesos. From October 2020 to May 2021, ang mga sumusunod ni Enriquez ug Panlilio may presentar og tulo ka defense witnesses sa Attorney Fatima An Isla, Janida Baksal ug Maria Concepcion Espeleta Turalba. Like members sa Marcos family, naginganlan nga dependents in the case, si kanhi First Lady Imelda Romualdez Marcos, Senator Amy Marcos, Irene Marcos Araneta, ug Don Ferry have yet to present their evidence. Ang anti-graft court nagkanayon na mihatag kinig igong panahon sa upat ka mga dependents sa pagpresentar silang ebidensya karong September 1 ngadto 22 ug sa October 6. Ang mga abogado gikan sa government side nagkanayon na if the four fail to present evidence, they would file a motion for the court to declare na ang defendants have waived their right to present their evidence.
mauna ug tingali ug mauna ng kalakiha na dili na sila mo presentar ug ila ng arrest ang ilang case. And now it's up to the Sandigan Bayan to make a decision kung unsa man ang ilang desisyon, meaning gingon nga ill-gotten wealth sa pamilyang Marcos. Muna mga higala, ang dugay na kayo, pag yun mahuman, na ill-gotten wealth case, inaot pang mahuman na mga higala, aron once and for all, kung galing kinahanglan embarguhon, o kung galing kinahanglan na inunta ihatag na nila sa tag-iya, kay dili maprubahan nga kinawat tao. Mas may tingali nga umanon na ni, no? Umanon na ni. Sa kanapusan mga higala, kining atong ihatag kining dalan miliki tungod sa pagkahulpa kurusyuta ang simentadong National Highways Barangay Guadalupe dakbayan sa Karkar ang liki kuno ug nga balda ang trapiko sa mong dapit kuyawan una-una si Consul Ray Anthony Lawas sa Guadalupe nga nahinabi Super Balita Cebu ng kanayon na dali silang nanawag sa Department of Public Works and Highways aron pagtaho kabahin sa kahimtang sa daan. Matun ni Lawas, nakamugna kini kahuot sa daan sa trapiko tungod sa paglikay natural sa mga sakyanan sa liki nga daan. Ang barangay nagdistino og mga tanod uban sa kapulisan kaning abag sa trapiko aron magpuli-puli sa usa ka lane. Si Engineer Michelle Salvador sa DPWH 2nd Engineering District nangulo sa pagsusi sa daan ug gikumpirmar sa Super Balita Cebu nga ang karsada sa nasgutang lugar na imutang sa usa ka fault zone. Wala tayo panahon mga igalat sa puson kinito pagparagubang tulugunan hello sa Maayong Buntag Pinoy. Pinagi sa pabaho ni Tatay Dodong Limchua, pulong ang kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa daranggo. Ang kakugi mo'y hagdanan sa tao nga muhatod kaniya ngadto sa kalampusan. Ang dili makamaw mo sakripisyo, ang dili gustong maghago, way padulngan. Dihara gayud kutob kita. Way pagasinso, way mayong kaugmaon ang imong mapabot. May mga tao ngayon ini ang batasan, usikan ang mga kahigayunan nga mulabay labang. Daghan og pasangil, kung ngano nga dili sila muatubang sa mga hagit sa ilang kinabuhi. Gani, dunay panultihon sa pinulungan nga English nga nagingon, he who excuses himself, accuses himself. Busa, dili gayud maayo nga sa bisan unsang kahigayunan, ikaw mo balibad. Labi na gayud kung ang maong kahigayunan gikan gayud sa Ginoo. Kung ikaw gitawag sa Ginoo, ayaw na paggamit og daghang pasangil sanong sa mga tawag niya. Kay sa Hebreo 3:15 nagingon, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing sama sa inyong pagsukol kaniya. Angay mong masayran nga ang matagtawag sa Ginoo nagdala og mga panalangin. Kung gitawag ka sa Ginoo sa pag-alagad kaniya, ayaw pag pinariha sa uban nga moingon nga dili pa ako andam kay samara sa imong gibalibaran ang iyang grasya o mga panalangin. Sa panultihon 14:23 nangingon, pagbuhat og maangkon mo ang hamugawing kinabuhi apan paglingkod lang og magpunay og tabi og malaot kagayon. Mao kini ang pulong nga gihatag og giya
sa tong Ginoo alang kanato. Mag-ampo kita sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Lang itong amahan, nasayod kami nga ikaw dunay kuling sa tagsak kanamo. Ug tinguha namong mutubag sa maong tawag kay kini nagdalaman og mga panalangin. Apan usahay ang kahadlok mahimong babag sa mong pagsanong kanimo, kay dili kami takos nga moalagad kanimo. Busa, ibubo kanamo ang imong grasya aron mahitsas kami ug mahimo ang imong mga sugo dinhi alang kanamo ug kami mag-alagad kanimo. Amen. Yan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa kanan ko. Unong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos ng ating tulumanon. Usa ako magpasalamat, guti nga ako ang i-greet o happy birthday in heaven sa akong kumpare Bobby Nalzaro. Magpasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, News Manager Dennis Tabar, sa TUC, si Robert, si Inda, Joan, Michael, Rodel, Raymond, Bruce, ug sa studios of Ferdy ug sa Direct Jenny. Sangan sa compartner Konsihal Maluwano Ilocano Tabar, ako si Manny De Los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa panghit. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,